Gikan sa RMN Protection Center, ano aking tulumanon? Handumanan so sa kaamin. Ano pa na siyang kaagi ka dun? Mao kining usa ka lalaki nga taga Carmen, Bohol. Ang ato matatampo nagdasangan nga Jay. Nga naman masukot mga Jay. O kinsan ko dili masuko siyang gibuhat, Miriam? Uyab ko ta! Nya, nanguyab kag lain? Sa mga na good? Miriam! Matod pa bitaw nila, ang tanan ko ng mga ulitaw para sa mga daga. Nga ang tanan sab ko ng mga daga para sa mga ulitaw. Nga di pa man tamin nyo, nga sa ato pa, pwede pa kumanguyab. Kuyaws ka na? Di ko masugot na yung patikaran eh. Ha? Ang akong gusto kay uyab man ta. Di mahimong manguyab kag lain. Bahala ka, oy. Basta ako, kung doon manguyab na ako, niya makagusto ko, akong sugton. Usa? Murag way maing kapaing na ni ato relasyon, Miriam, da? May patiling magbuwag nila ta. Jay! Mao na, di tam kasinabot ini. Oh, ikaw! Kung sa imong gusto, kung sa imong kom. Basta ako, okay na ako kung manguyab kag lain, bisag uyab ta. Di bisa ko parehas mo dagag ngaw. O kay di man ta kasinabot, may pagmagbuwag ta. Manarbaho ka sa Ubay, Bohol? O ma, kaya kung magpabiling ko ni, musamot kung magsakit akong dughan kung makita ko si Miriam. Nga bisag kinsala iya, ikakuyog. Nagkasabot ko na yung anak. Nahala, sige, ikaw ang mahibaw. O pag-amping na lang dito. O di, hinungdan nga naabot ka rin sa Ubay, Pachi? O, Patsmel, arong himpit ko lang makalimtas, Miriam. Noon, gusto sa mong gibuhat, Pat. O sigurado di ko nga malimtan mo si Miriam. Kaya na hindi kang gwapa din eh. O, sa part, mga tuta sa iyong dapit sa Alicia? O, Pat, ano ba makasuri ka sa mong dapit? Total, umti trabaho nun. Sige, Pat. Iya, o sa may kalingawan dito, ha? Tagdan kay Pat. Naman kay Idisko, kay hapit lang fiesta. Sige, Pat, mga tuta. Ano to, Smart Noel? Kibiyaan mo lang ko. Pasig doon ay mabinuang ako. Di na ba ko tiga din, eh? Jay? Ikaw na? Ha? Oo, ako si Jay. Kinsa man ka? Wala ka magkailan ako. Tutuki ko na ko, be. Joey? Ikaw? Abi na kong nakalimot na ka na ako. Happy kay kuma magkailan mo. Saan? Nausap yung guling mong itsura? Nga naman, isamot ako kagwapa. Medyo. Mahimo ba nga mangita tagapit nga magkasulti ta pag-ayo? Pwede. Abi mo, nalipay ko nga nagkita ta pag-usab. Hasta ko, Jay. Kumusta naman ka? Gwapa lang gihapon o nagpabiling daga. Parehas ita. Kusab, ulitaw pa gihapon. Tingali ni atong higayon nga nagkauyab ta. Kung mapakamo atong laing lugar, dili tingali ta magkalagyo. Mahimo man nga atong balik ko ng atong kagahapon. Ha? Sure ka? Oh, lagi. Sure ko. Pero doon ay kondisyon. Kondisyon? Oh. O sa man nga kondisyon? Kinahanglan nga imo kong panguyamad ang usab. O kunya, mamisita ka sa amo. Kana day? Sige, buhaton ka aron magkauyab tag usab. Bahala naglayo. Mamisita ko, Jovi. Kaya mamayang gusto nga manguyab ko niyang usab. Ano yung bag, Joy? Pulis? Ano niya may pulis nga? Napaingon ako? O sa imong tuyo na ko, sir. Kinahanglan nga mukuyo ka na ko nga malinaon. Ha? O sa may akong sa, sir? Usa ka sa nagtulis sa linding kolektor. Usa? Sir, di na tinuloy. Huwag ko'y kalibutan na sir. Tinitawa ko nagtuloy, sir. Sa presento ka pagtarungan. Kuyaw na ko kung hindi ka gusto masakitan. Sir, huwag ko sa, sir. Sir, dili ko tulisan, sir. Dili! Ganong nahitabo manitin mo, anak. Ma, huwag ko sa ini, ma. Saksi ang Diyos sa langit nga dili ako nagtuloy sa kolektor sa linding. Mituo ko ni mo, anak. Nahibaw ko ka dili ka makahimo sa pagpanulis. Pero wa kay mahimo. Kay gikasuhan ka na nila og highway robbery. Mag-ampo na lang ta nga makagawas ka na yun din, anak. Salamat nga imong kong gidoa din, Jov. Nagabalita ko si pong kinagatan, Jay. Tuo ka ba nga akong tulisan? Wa. Salamat, Jov. Usban ko, salamat sa imong pagduaw na ko. Niani lagi ko kay gusto ko manangit ni mo, Jay. Mananghid? Nga unsa? Biya na ko din sa atong dapit. Mulargan ako sa Manila. Sa? Imo na kong biyaan? Di ka sabog ko, Jay. Manrabaho ko dito. Ug usa pa, nahibaw ko nga kung ibalit na atong relasyon. Huwag yapoy kapuslanan. Kaya niya magkadinas bilangguan. Sakit din ito mo ko, Job. May pagwa na lang na magkita. Uspon ko pa sa ilo ako, Jay. Sa ilo ako.
Pila na ko kabuhan nga nabilanggo din eh. Nag-antos ng sa nga wala ko mabuhat. Lord buwan, Pasko na. Kanhi ko manaskos bilang kuhan. May Pasko ba, Jay? Bayra ni, salamat sa iyong pagduaw ha. Sinsya na ka? Karoon pa kita kung pagkadoon mo din eh. Saan busy mo sa baho? Okay na ba yun? Importante nga niya ka. Ako na regalo ni mo? Ano ba cellphone? Ako na regalo ni mo. Ay mo pilingawan din eh. O ay ka bala ka sa lod. Ako na bahala na. Salamat bay ha. Kundi, na number dia Vanessa, ang pangaan. Nga willow niya na. Taga Trinidad na. Salamat ni bay. Bay, kung saan na may balitas gawas ha? Kundi, ilang tapit-abi nga. Sinuel ko na mo nagtulis sa kolektor sa linding. Ikaw, kaya kamong ko na nagkuyog at tutungura. Kamu man may amigo. Maulay nga kalit siya nawa sila nagkuyog ni. Kunya bay, ayaw mas nuwin. Abot, ay na ron. Ang bay, naibaw kong nagawas ka rin eh. Tawag kaya pong matuod ka magkasasa. Naotonta bay. Ya, ulit ako. Mudo alam niyo kung balik na mo din eh. Sige bay, og salamat yung cellphone niyang gihatag. Kalingawan kong text ni number ni Vanessa nga giingon ni Bayra ni. Basi ba mo reply? May na lang ni, na ako'y ka-textmate. Unsa? Mga bay, nagtiksan na yun eh. Huwag akong kipungiyabas text. Unya, misugot. Oo bay. Uyab na magani mi. Ba? Uy, hindi, naibaw siya nga usay ka. Kapiniriso? Oo, bay. Nabaw na siya bay. Og okay lang na niya. Mingon gani siya nga iya kong duaon din eh. Uy, mayo na bay. Dako na kong kalipay nga nakita ka na ko sa personal, Vanessa. Ingon masab ko, Jay. Unsa man, wa ka pa magmahay nga isugot ko nimo nga usam ko kapiniriso. Wa, uy. Ano magmahay man ko. Usa pa, bituo ko nga wa kay sa. Maklaro mas sinunaw nga buotan ka. Salamat, Van. Unya, maato na lang ko ha. May mong muhangyo. Unsa man na? Sapad daw man ron. Ang muduaw, mahimo ra nga mo overnight. Pwede nga, ani ka lang una. Ugma na pa uli. Oh, sige. Kung may imong gusto, ugma na lang ko mo pauli. Vanessa. Ikaw ha? Maudi nga gusto kami ako. Kay kiniday imong tuyo. Nalipay lang ko nga, wag kang balipat sa kong gusto. Masin ako pagpalipad. Ang ganahan, masab kay ko nimo. Mo ba, bibi, ato di wasami. Ha? Bugagan? Nay-naykan ba yun? Saon ni Arli magabi eh. May na bay, di ka maglaay. Yan, napakipabutol ni gawasin mo buhon. Hapit naman mo buwan nga, wanam duos Vanessa na ko. Hindi ko na akong tiksan, di sa mo reply. Akong tawagan, di sa mo tubag. Nga naman ka? Unsa kinitabo niya? Unsa ba? Mana bay, si Vanessa may layang uyab. O inungdan nga, wala si maduon mo din eh. Dili. Nga nang iyan nagibuhat ko ba eh. Nakatulaw takos mahikugman niya. Pero iyan ko gipasakitan. Paliya sila tanang mga babae. Bay. Ay mapili nila. Bay, mga pagsuway lang yung tanan. Ikasilagan ko mga babae bay. Ay mapili nila. Ikasilagan ko sila. Sados kung kagalingon nga kung makagawas ko sa bilangguan, di na kumulingis mababae, kipariha silang tanan, dili kasaligan. Nilang kutob, ug daghang salamat sa pagtagad nga akong tampo. Yung adlaw kanyo yung tanan nga nagpaminaw karon ining tulumanon kini ang akong suliran. Hilabi na kaninyo Dr. ni Obra ug Attorney Ellen Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong suliran. Tawagan lang ko ninyo sa pangan nga Junjun. 29 anyos. Minyo taga Katayngan Masbate ko. Punto medical kining akong suliran. Kabahin kini sa akong kipamati nga murag napasa nako sa akong asawa. Aron inyo masabtan, sugdon ko sa dihang bata pa ko. Dihang nag-edad pa ko og 10 anyos. Ingon ini ang mga panghitabo. Nak, mas may gusto mo karong maabot ni mong birthday, ha? Bitaw, akong junior. Unsa may imong gusto kay atong paliton? Kanang, Oh. kanang, goy, kanang dugay kay hunahuna, no? Mahal, kinang paliton ba? Mahal kinang gustong ipapalit? Kanang, pwede dili paliton? Hay, salamat, kadi di pwede paliton. Di ka ganahan duaan, ha? Dili. Hay, salamat. Abi na kong duaan na pod. Unya, rubot-rubot. Unya, kung mapulan na ba ka, bisag asa na lang ibutang. O, sabi gusto ni mo, ha? Pwede ta maligo og swimming pool? Oo, unsa? Unya, malitilay ko kanang salbabida, kanang dako. Unya, cake food. Unya, magkaon-kaon dahil ta sa swimming pool. Unsa? Agoy-agoy. Mas dako man hino ng gasto, ha? Tony, unsa man? Wamagod ka makatingog diha. Sayon na nimo. Kuan. Okay. Mangaligo ta og swimming pool. Yay! Swimming pool! Ligo na ko, ma! Uy, unya na! Kaya mapahilo na pas mama sa itong mga baon. Ay, ligo na ko! Salpapira na ko! Ay, pwede ko bilisan ni Miyabis pagkaligo na ton, be.
Hubuin na kurol. Pabrifa lang na. Sige, dali anak, dali. Hubo ang sporol ha, aron mangaligo na ta. Ha? Pagkadakabdag tao ni swimming pool, nga atong ganhian. Klase-klase man ang mga tao nga ni adin, he? Nagadihan ka dyan yung uban. Ayon sa weekends magdayron, daghan kay tao. May pag-weekdays ang tanian, hida, aron gamay rag tao. O niya, kay karon man ang birthday sa atong anak. Nagsigin maganig. Kuan, kanang timaan sa pizza sa kalendaryo. Kung kanos-an na ta, mangaligo og swimming pool. No, liko na ko pa. Sige na. Ako na lang ubahan niya sa pool, ma. Nahala, sige. Kaya tiwasan ko na kalimutay ng ating mga gamit. Bantay ang batag maayo, ha? Basig malipat ka. Mata ka sa laong. Lagi. Tana. Unsa na? Imong ko nagbundak na imong sa babida. Kapiligo swimming pool sa. Nalagom ka. Kaya dugi kami undag paligo. Nangilkil ko gusto mong bugan. Katol. Unsa? Saboy, kalihok pa ni mo na, John. Na? Ganihira na sige reklamo. Nga katol ang dapit sa iyang ngaybugan. Ha? Unsa? Unya, wa kay gitambal na niya? Ay ako na siyang gikaligo ganina. Ang sabunag maayo. Uy, tambalin na iyang katol. Kay gikatla na siya. O kaha, pulbusin na. Nak. Bebe. Ato ng pulbusan na imong katol, be. Sige. Bebe, dire, be. Hindi katol ba? Bebe. Tulo mama, be. Pero, Tuni? At naman dahil sa dapi-dapi ng iyang katol-katol? Unsa? Magsigi ko og pangaot nga hangtod mga sama dalang ang akong gikaot. Ug kun mamaayo man aduna po'y laing moturok nga butoy-butoy nga katulgid kaayo. Ug na say panahon nga mag-uga og magpanit-panit, tahop sa mais, puwerte ging katula. Bibi na kon makakaon kog pagkaon nga kontra nga makakatol. Bisalon sa nalang nga paagi nga akong nahunawnaan nga duolon aron mamaayo ko. Duol na ko og doktor og apil ang albularyo. Apan hangtod na lang nga midako og naminyo ko. Wa gihapon mawa nako ang akong katol-katol. Ug kunya, hibawaan pa nga may sakit ka ana. Dili ko makigminyo ni mo, Junjun. Judy. Paita, uy. Mangamong ka man ako ang sakita, Jun. Dili na ko pahilabot ni mo, ha? Kisakit kayo. Hapdos. Day. Unsa man gid ay nga sakita ni mo, uy? Nga may butoy-butoy man sad sa imong kinatao. Ug sakit man kung nahilabdan ko nimo. Day. Sigurado lang nga gikan pa na sa imong pagkabata? Sigurado na? O karon na lang dako ka na? O gikan na nimong nakuha sa may babae? Lain na sa nimo manulti, day, eh. Sumagod. Kadungog ba ka nako nga may daghang kong babae? Wa gyud. Unya nagdidiin man nimo sakita. Gikan man ginis pagkabata nako. Siyaro. Wa gyud ka kapatambal ana. Nga saon na raman di ay na. Nagpatambal na lagi ko ini. Abot na gani kog albularyo aron sa pagpatambal. Pila na ka doktor. Apan bisan sa lagi tambal nako ini wa gyud maayo. Grabe ha. Unya wa gyud ka musuti nako no nga maingon anak nga sakit. Nakaako ka ron nga matakdan ko nimo. Magbuog na lang to, eh! Day, Judy! Ay, kamabaw sa katarungan nga bugan ka, Judy, eh! Tungod na anang imong apan? Sabla ko, ma. Kay, wala ko siya sultingin laan bahin ini. Bisa na, uy! Kana, kinisagot siya ba pagkasali mo? Ano mo ta siya mo dawat kung sa may apa di mo? Kung sa may buhaton ako ini, ma. Dili ko gustong biyaan ko sa kong asawa. Jun! Day? Mulakaw ka? Daghan ko kagdahan si Nina. Adto lang una ko sa ilang mama. Biyaan ko ni mo, day? Laylo lang una ta, Jun. Kay basig ng pangkagrabe ng imong gibati. Magpaati man una kag doktor, ha? Og ayaw sad pagpakig-uli na ako. Kung dili ka sad na maayo, ana. Judy, naglibog na gid ko unsa ning sakit nga bitapot nako sa kumpanit. Ngano di magid siya mamaayo. Nakonsensya sab ko nga basin og ako gyud ang nakapatakod sa kong asawa. Ang akong mga pangutana mao kini mosunod. Ang pangutana, unsa man ni sakitan nako nga katul-katul sa panit? Nga sa ako nahinumduman sa bata pa man ko niini sa dihang human mi pangaligo sa usa ka swimming pool. Nakauban ka ako og kaligo sa swimming pool nga naa ning sakita o natakdan ko. Kaduhang pangutana, ang porma sa akong katul-katul kay mura siya og butoy-butoy. Ug may panahon nga maayo siya og mauga. Magpanit-panit siya nga mura bitaw kining tahop sa mais nga puwertig yung katula. Unsa man ni nga skin disease? Katulong pangutana. Pila na kumuduol ngini og doktor. May mga tambal nga irisita. Wa man gid siya mamaayo. Duol sa gani kog albularyo. May sakit bagiri sa panit nga way kaayuhan, kaupat og katapusan. Naminyo ko og may di pamati sa dang akong asawa sa iyang kinatao. Sakitan siya kun akong hilabtan kay do namin nagbutoy-butoy kuno sa iyang kinatao og hapdos.
Unsa man sa ning matanga sa sakit? Ako kahay nakapatakod niya, kay giingnan baya ko niya, nga kung nahibaw pa kuno siya nga may sakit ko sa panit, dili siya makigminyo nako. Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Junjun. Mayong adlaw mga sutingtig paminaw din sa tong programa, kini ang akong suliran. Anihan sa bako si Dr. Rini Obra magiguban kaninyo sa inyong mga kalibog gumunhap sa kinabuhi. Mga tagagtambag solusyon sa mga suliran, problemang punto medical, personal, emotional, behavioral, psychological o problema sa mga ginadiling drugas. Klase-klasik pamagi sa pagpadala sa mga sulat-suliran rin kanamo. Pwede kanina ipadala sa akong email suliran_612@yahoo.com or sa akong Facebook account kini ang akong suliran official writers page. So diri sa mong buhatan sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, ning Dakbayan sa Sugbo. Legal problem will be taken care of by my partner nga nag-social distancing lang gyapon kami hantod karon nga si Atty. Ellen Bathan. So unang pangutana ni Junjun. Unsa man ning sakita nako nga katul-katul sa panit nga sa akong nahinumduman sa bata pa man ko ini dihang umanming nangaligo sa usa ka swimming pool. May nakauban kaha ko og kaligo sa swimming pool nga naa aning sakita o natakdan ko. Well, dugay naman kayo to. No, dugay naman to. Kay 29 years old nang kung kakaroon dun, no? So, kung immediate gani ang epekto sa katol, o dihang napita, immediate na. Natol ka, fungal, nag-readiness, allergy, pero within 24 hours ni siya may tabo. So, pagtuslog mo swimming pool, mo na yung ma-feel, no? Nga na katol, na readiness. But kung magbalik-balik, that's something else, no? Kung magbalik-balik. Kay moingon kag tungod ba to sa naligo ka sa swimming pool niadtong 10 years old pa ka, and that was 19 years ago. Dili siguro may hinungdan, no? So we have to entertain some other skin problem, no? Muna John nang koy kasulti sa imong unang pangutana. Ikadawang pangutana, ang porma sa akong katul-katul kay mura siya og butoy-butoy. Ug may panahon nga maayo siya og mauga, magpanit-panit siya nga murag tahop sa mais nga pertigyong katula. Unsa man ning skin disease? Lisura sa akong parte John, mo lisod gyud kayo na ako mo acceptar ko nga maglisod gyud og diagnose ani imong sakit-sakit sa panit nga wa ko kakita nimo. Difficult yun na without seeing you nga mao na, no? So dermatologist gyud ani am tay may maayo, pero ako lang tag-anon, no? Mo tag-natagna lang na ako mga most possible reason nga naa kay contact allergy reaction, no? Either masig na kay contact allergy sa mga rubber, kanang sa mga jewelry, kanang mga nickel, magbantay na lang ka, no? Kay naadoy mga hinungdan nga magkatul-katul gyud na ay mga tao nga sensitive gyud na. Tagantag example. Ako may example John. Allergic gyud ko anang papaya. Kadaghan di ko mutuo nga allergic ko papaya kaysa una mukaon man ko anang papaya. Kapayas ba? So ako kung gituyo, kaon gyud ko katong salad nga papaya. Nadala gyud ko ospital. Piting katula ko lawas na murot na nga akong munahong di na ko ginawa. Injeksyonan ko diphenhydramine hydrochloride dito sa Chungwa Hospital. Gidagi ko, gitabang na ko nila. So until now, maglikay-likay ko ng kapayas. So na mga pagkaon or mga allergens, mga trigger, nganong naamata ni mga katul-katul. So bantayin na lang yun, no? Nga ang atong panit sensitive anang mao nga substance or sitwasyon like mga dust, mga pollens. Mo nang moingon sila, Dok, manigarilyo ba ka? Di gyud ko manigarilyo. Ug di sa ko ganahan mo kuyog sa tawo nga manigarilyo kay mahimo kong passive smoker. But ma-acceptar ko, moinom ko social drinking ko og mga alcoholic drinks. Mga gathering, moinom ko beer, binagbugnaw. O moinom ko bisag unsa da, balina o bisag unsa pero di lagi ko manabako. Ngano? It's because kung manabako ko, I'm just like punishing myself. Kay mga tol man ko, ano ko, very uncomfortable man ko. Kaya naman ko allergy rhinitis. So may nga ko nga, mag-mission na lang ko, something nga I will enjoy. Dili, kaya mura gipanis na ko akong kagalingon. So mawasa na akong i-share ni mo, nga magbantay ka sa mga butang o sitwasyon nga maka-trigger aning imong mga sakit-sakit sa panit, no? Kay at 29 years old,
Kibulon gid ka unsay mga maka-trigger, no? Ikatulong pangutana. Kapila na ko muduol og doktor. May mga tambal nga girisita apan wala gyud ko mamaayo. Niduol na sa gani ko og albularyo. May sakit ba gyud di ay sa panit nga walay kaayuhan? Kining gitawag nato og atopic dermatitis. Forever na gina kanang atopic dermatitis wa nay tambal yun. Or kining eczema. Kondisyon na sa panit nga mapula, katol, mahitabo niya at any age. Come and go ni siya periodically. Usually kining nga eczema usually na accompanied by hubak, by asthma. So, walay tambal ani but naay tambal makakontrol sa signs and symptoms. So, makalikay ka sa mga maka-trigger. Ang imong buhaton, imong i-moisturize ang imong skin with lotion nga walay perfume. Imong i-moisturize. Muhatag lang kog mga pipila ka mga ngalan kining Cetaphil o Physiogel, no? Mao na yung mga pwede nimong magamit, no? Wa ko nag-advertise niya pero mura po niya akong may numduman, no? O katong mga naay mga eczema, ang among itambal na yung mga steroidal cream. Muhatag mig antihistaminic, nya kinahanglan gini continuous follow-up monitoring sa usa ka dermatologist. Dermatologist, mga doktor na sila, medical doctor, pareha nako, pero ang ilang specialize, sakit-sakit sa panit. So, mao na ako ikasulti sa imong ikaupat ug katapusan nga pangutana. So, hinaot nga nakatubag ko sa imong pangutana, John, sa akong balikon, difficult gyud sa ako on my part to diagnose your skin problem kung ako kakita nimo. Pero ang akong ipangistorya is mga probabilities nga mao'y mga hinungdan nganong naa ka aning problema. Regards ninyo diha sa Masbati, maram ako magyakan-yakan ng waray-waray pero gunti ay la. Maupay na kulop. Alright, so hinaot nga adunan sa kamoy nakutlo nga mga pagtunan karong adlaw. Ako si Dr. Rene Obra with my partner Attorney Elin Batan, maningkamot ang gimi nga makatag kolor ug kinabuhi sa inyong mga sulat suliran, dili mangluod, dili mang maulaw, maikog nga padala sa inyong mga sulat suliran. So, salamat sa inyong makanunayan ng pagpaminaw sa mga programa sa Ariman kay nagpabiling kaming numero 1 nga radio station sa Sugbo ug sa kung pagtuo sa Kabisayan ug Mindanao. Gikan ka na mo dili tanan sa Radio Mindanao Network, radio mo nationwide tatak Ariman. Daghang salamat ug maayo man.